Sa pila ka oras, mutungtong na ta sa bagong tuig which is 2026. Pero kung imong tan-awon ang mga nag-agi nga mga bulan, usahay sa imong pagtan-aw daghang kay ka mga problemang giagian. Mao na nga ang imong pangutana probably sa imong kaugalingon is nabay mga maayong butang nga nagapaabot sa akoa for 2026. Pues mga igsuon mao kini ang atong pag-istoryahon karong adlaw. Ang pulong sa Ginoo nga atong pagabasa gikan sa Salmo kapitulo 9, bersikulo 1. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanang butang nga kahibulungan nga imong gibuhat. Bersikulo 9. Ang Ginoo tigpanalipod sa mga nilupigang, dalang panansya panahon sa kasamok. Bersikulo 12. Dili hikalimtan sa Dios ang mga nag-antos, ang ilang pagpakitabang tagdon gayud niya. Silutan niya ang nagdaog-daog kanila. Bersikulo 18, ang ulahi nga atong pagabasahon, dili kanunay pasagdan ang mga kabos ug ang paglaom sa mga kabos. Dili gayud makawang hangtod sa hangtod. Hinaot nga panalanginan sa Ginoo ang pagbasa sa iyang pulong. Ang kani nga mga salmo makitang gyud nato nga higikan kini sa experience ni Haring David. Kung inyong madunduman, atong bata pa lang siya, gitagaan na siya og anointing, pero before niya nakabot ang iyang paging hari, daghang kaisang giagian. Mo na nga atong makit-an diri ang bersikulo 9 kini ang saysay kung diin nahitabo ang isa ka sitwasyon nga gidaog-daog sa mga Pilisteo ang mga Israelita nga kung diin ilang tamay-tamay ang ngalan sa Ginoo. Mo kini ang hinungdan ngano si David nasuko og maayo. Pero kung atong tanawon, kining taknaa, kining panahuna, si David, bata pa ni siya. Unya si Goliath, iyang ginatamay-tamay ang mga Israelita, ug ang Ginoo sa mga Israelita. Ilang gi-challenge ang mga tinawo sa Ginoo ug nag-ingon sila nga kung kinsa makapildi kay Goliath, magpasakop sila niini. Pero kung sila makapildi, kinsa mo kontra kay Goliath, nagpasabot nga ang tanan nga may Israelita magpasakop sa ilaha. Si David, bisag bata siya, bisag gamay pa siya, iyang gidawat ang challenge nga gihatag sa mga Pilisteo sa ilaha. Kinsa maning pisot nga tawhana nga iyang ginadaog-daog ang mga tinawo sa Ginoo, nga kung diin tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo ang napulot nga mga bato ang hinungdan, nga kung diin naigo si Goliath, natumba ang dako kayong tawo, ang higante nga si Goliath, unya giputol ni David ang liog ni Goliath. O kini ang tubag ni David sa mga tawo nga nagtamay-tamay sa iyang Ginoo. Mao kana ang iyang kita sa iyang pagsalig sa Ginoo ug gipakita pod sa Ginoo ang iyang kaayo pinaagi sa pagsalig nga gipakita sa bata nga si David. Sa bersikulo 12 atong basahon, dili hikalimtan sa Dios ang mga nag-antos. This is a clear illustration nga kung diin si Saulo hari sa Israel niya kay tungod sa iyang pagtalikod sa Ginoo, daghan na siyang nabatyagan nga dili maayo. Mauna nga iyang giimbita si David para maglingaw sa iya. Pero niabot ang higayon nga nakit-an niya ang Ginoo nga naglihok sa kinabuhi ni David tungod sa iyang kahisa. Iyang giplanuhan nga patyon si David. Sukad adto ang kinabuhi ni David, daghan na kay pagsulay nga giagian, daghan na kaayong mga kalisod nga giagian. Sige siyang dagan, sige siyang panago nga patyon siya. Kita nato ang pagkamaayo sa Ginoo, ang pagprotekta sa Ginoo sa iya, sa tanan nga iyang mga pag-antos nga giagian. Karon sa ulihi nga bersikulo ato makit-an ang sulti diri dili kanunay pasagdan ang mga kabos. Kay klaro man pod sa ato nasulti kagina, si David sige siyang panago mo nang iyang kinabuhi taman gyud kalisod. Ang kinabuhi niya nahimo na siya usa ka tawo nga kabos nga nagsilag pangayo, sigilag panago, sigilag lagdagan. Kay ngano, ang person ni Saulo patayon nga nagapangita sa iya. Pero at the end of the day, sa ita na nakita nato ang kaayo sa Ginoo sa kinabuhi ni David. Sa unang bersikulo nga aton nabasa, mo nang nagiingon nga pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Ikan kini sa kasing-kasing na David mapasalamaton sa Ginoo. Kay kit-an niya
nga ang Ginoo maayo, gugma sa Ginoo nagapadayon hangtod sa kangturan. Mao na mga igsuon, may this be a reminder sa atong tanan nga ang atong Ginoo maayo. Kung ikaw sa karon gabatsyag kay uncertainty nga ginaingon sa 2026, igsuon ayaw kabalaka. Kay tinuod ang Ginoo ug ang iyang mga promesa sa ato, ang iyang pangako, ang iyang promise sa atong tanan nga kung kita magasalig sa iya, basic sa experience ni David, dili kita pasagdan sa atong Ginoo, nagapangga sa ato ang tanan. Ang kinahanglan lang na atong pagabuhaton, kita magasunod sa tanan nga iyang mga pulong, sa tanan nga iyang mga mando sa atong kinabuhi. Sayod kita nga ang Ginoo nga nagbugna sa ato, naa siya plano para sa atong tanan, dili lang sa panahon nato karon, kundi hangtod sa kahangturan. Kita magaampo. Ginoo, daghang salamat pinaagi sa kinabuhi ni Haring David. Nakit-an namo kung unsa ang imong pag-atiman, kung unsa imong pagpangga sa tanan nga nagapasakop sa imo, O God. Padayon nimo ipahinumdum sa amo nga dili mo kami pasagdan unsa man ang mahitabo, unsa man ang mga challenges nga among adubangon sa maabot nga tuig. Daghang salamat. Padayon kami nagadayeg kani, padayon kami naglaom sa imo, sa imong gugma, sa imong kaayo, kini among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Og amen.